Pipila na ka mga pribadong individual o opisyal sa gobyerno ang midalit o hinabang ngadto sa pamilya kaalim sa Davao de Oro. Ang luoy nga kahimtang sa pamilya, gipagawasab nato dinhi sa PTV News Mindanao sa milabayng semana. Ug sa miaging semana, dunay mihatag og mga grocery packs, pagkaon og cash ngadto sa pamilya. Sumala sa anak ni Office of Senior Citizens Affairs Chairperson Eduardo Elangos nga si Billy Dennis, duna pay mga mipadala og mensahe kaniya og nagpasalig nga mutunol og hinabang sa pamilya. Nangayo og tabang ang 85 anyos nga inahang si Lilia Kaalim kinsa dunay tulo ka mga anak nga senior citizens na sab og pulos dunay espesyal nga panginahanglan. Alang sa mga buot mo tabang sa pamilya kaalim, mamahimong i-contact si Billy Dennis Elangos sa numero unong sa numerong 0966-294-0597 o kaha si Eduardo Elangos sa numerong 0938-857-3061.